Kahibalo ba ka kung unsa ang buot pasabot sa financial health? Tara, atong sayran sa meaning in a minute. Tingali nakadungog na mo bahin sa financial inclusion. Pero, kahibalo ba mo nga aduna pay laing konsepto kalabot ni ini? Ang financial health. Kung sa financial inclusion, aduna kitay access sa mga produkto o serbisyong pinansyal, sa financial health, hapsay ug insakto ang paggamit sa mga produkto o serbisyong pinansyal aron mapalambo ang kahimtang sa atong panginabuhi ug matubag ang atong adlaw-adlaw nga panginahanglan. Pananglitan. Matawag nato nga financial inclusion kung aduna kay basic deposit account o bank account nga imong gigamit para makadawat ug makapadala og kwarta. Pero sa financial health, gigamit nimo ang maong account para magtigom og kwarta para sa emerhensya o katalagman, pwede usab kini maoy gamiton sa pagtigom para sa imong pagretiro. Nakatabang ang mga financial literacy consumer protection campaign nga gipahigayon sa BSP ug ubang ahensya sa gobyerno aron mapalambo ang financial health sa nasod. Ug mao kana ang meaning sa financial health in a minute.